Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Amara. Nalamo na din mo? Oo. Pero na pa may lain nga wa pa nabuak. Lain na lang tika muna. Nagpag-uhan ko ni mo da. Kay kasagaran nga maglamaw ta, pabutangan magini mo gatas. Kadiyot, kay magkaho kag laing butong para nimo kay di makaganaha gatas. Diya sa ka muna. Salamat kes butong ha, Emmy. Busog. Busog kaayo. Adi halata oy. Lamias butong no? Lami gyud. Labi naggibutangan og gatas og ice. Pero am kamukaon sa kong gilamaw kay di magaganahan kay na may gatas. Nabaguan lagi ko nimo ron mun. Unsa ba nabaguhan ba uy? Ganahan lang gyud ko nga way gatas ang butong. Kanang pure unod og sabaw ra gyud pa. O di ba busog kay ko? Grabe ha. Busog gid kaayo ka mo na kay nang huyab ka. Day, pwede mo higda sa inyong lantay nga kawayan? Ay, pwede kaayo oy. Ngano kung di gituyo bitaw nagbuhat ni Papa Iking og gibutang sa ilawom sa punuan sa mangga kay nindot kay higdaan-daan. Paigda ako ha. Duka agad ay. Hain si ate muna ni mo, Jeff, ha? Kasi lang ati may padamyan. Nahala, apa sa palihog doon, kay doon ako ipasusi niya. Papadamyan. Rapihan ni mo na. Paliro kay siyang nakatug. Di lang ako tukawon oy. Nasubraan sa kabusog sa butong na luya. Timi! Jeff! Lo, si Timona natog lagi na. Day, giduka ako man nakakaon og butong. Wow! Napa, Timi? Napaidagan. Nas picture ay. Ako ra mausan ni kaon ana kay na may gatas. Di maganahan si Muna. Gilain na nako siya nga way gatas. Ganaan manugata si Timona, God. Naibuong gani ko. Naibaso Jeff. Pagtakos lagi mo diha ha. Timi. Wow, kalamian niyo eh. Huwag na pa yun. Maugyod, pagtagbaw diha. Maayo kiniapas ka din eh. Gisugo mga kong papadamyan kay may ipasusi ko na siyang Timona. Mao ba? Unya kay natuog pa man ha. Ako nang umaton nga mamata siya. Luwi sa kong love. Natug siya. Muna, hapit na kita makumplito. Pakaslan ko ikaw, ug anhi ka na mo puyo sa mong dapit. Nga gisirada ang portal? Oh, si ama ang nagpasira ni Ana, amin. Nga naman ko no? Unsa rason? Mahimo ba? Si ama ang pangutan ni Ana. Unfair yung ka permira. Kung ikaw mo atos kalibutan sa tagayuta, abli ang portal. Amid mahimo ba, di ka magsikasuko? At doon si ama. Sultihi siya nga paablihan ang portal. Ika'y sulte, Adonis. Pidili mamati na ako si ama. Anong dugay man mong nauli, ha? Pasaylo ami pa. Nangaon pa man gud mi butong sa ilang Emmy. May ragad nga gipapas ko ni mo ni Timona pa kay nakakaon po kog butong. La. Oh, muna, gano ka? Mura magkagkasukaon, God. Gano ka? La. La na
Nagsuka si ate papadamian. Ah, pastilan. Nasusobraan ka sa pagkaon sa butong. Ngo, habwa ang buto nga imong gikaw na Timono. Salamat kayo nito nga nagbalik si Miss Irish Moon. Shtoy, muna. Natuog ka. Naana si Miss Irish. Uy, muna, uy. Matalaw eh. Emi. Mata na si Miss Irish. Naana day siya. Huwag ko makabantay da. Oo, ka makabantay kay natuog man ka. Lami gyud kay akong tug. Lami kay piyong good. Dugay kang nakatuog gabi eh. Sayo man. Nga. Nga nang makauwi mo na. Sayo kang natuog kagabi eh. Nya sayo sa kasbuntag magduka. Ambot ba uy? Basta ingon aron ganing orasa mo sira gyud akong mata. Uy mo na. Kakusog ni mo nang uy. Nilingi si Miss Irish oh. Taro na diha. Kay di parog na si Miss Irish. Magsugod na siya. Luuya di ay ni Miss Irish sa. Naa di ay siya say kidi. Unsa may hinungdan ana em? Kanang magsigig kaon og mga parat. Nya mga mantikaon nga pagkaon. Nya soft drinks pa jud. Mao ba? Na, mao ba na perming kauno ni Jeff? La, badlungan na si Jeff, uy. Kaya di na makaayo ng mga pagkauna. Kabantay kang Miss Irish. Lain na siya now. Luuya niya sa? Luoy mo lang. Niresulta gud ang tanan kay kanang mag-discuss siya nato. Na nagtupad og chichiriya. Unya, human og discuss, mulingkod. Mohungita sad sa chichiriya. Unya, tulakan na yung bugnaw nga soft drinks. Lo, wapay kanon. Wapdi nabot si Timona. Nag-unam siya pauli. Kuya ko si Ate Amy. Kaya nag-scouting pa man mi. Magluto na lang ko kaya nag-abot nilang ate ug papa. Magkakaon na sila. Hapit na maluto ang kanon. Painayan na akong stove. Payo pa na rin ako kay di ra bagnan mo kaon si Papa Damian kung masubrahan sa luto. Kay ano ko na kung madukot. Nga, inay nang kayo. Hugasan sana ko ang mga plato aron limpyo na ni. Nag-abot nila ni Papa Damian og ate. Oh, la! Niyaram dahil si ate mo na sa kwarto. Ano di siya? Nga naman ni sa Timona nga, ingatokon mang kaayo. Mura pinmi siyang kapoy. Lo, nakasige bati sa lawas. Nya, walang siya musulti na mo ni Papa Damian. Ay, pasagdalan sana ko si ate nga makapahuway. Agok pa. Miya siyang tuog. Inanok manggit siya. Miyagok. Hala, absent na sad si Miss Irish. Oh, anong goal mo ga? Ngano ka diha rin eh? Ay, uwi na sa kay mi ay. Nag-uol kunuhay ka nga absent na sad si Miss Iris? Oh, nag-uol ko rin eh. Ngano day ka? Uwi, jukay ka. Di pa ka ana nga, wa si Miss Iris kay mamauli na putag sa'yo. Lasan ko rin mo man siya eh. We, ikay hilas diha rin eh. Oy, nag-ilkiw sila. Nag-ilkiw. Lovers quarrels? Ah, Imi, Asa ka ilkyo? Imi, sugta na si Riniroy, ron nga, di kawayon. Makalagot ganis rin eh. Samot, nagdili na ko isa sugton. Hi, Emmy. Oh, kinsa ka? Kalit naman kang tungas ako atubangan, uy.
Kisa ka? Ako si Ahmed. So, gusto kang magkabaos sa lalaki nga magpahilag nimo? Ako'y mubaos niya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!